Hello, mayong hapon sa tanan, happy Sunday. Sa tanan nga naa sa inyong testa sa kapuluyanan, kininasab ang inyong igsoon, Jikapads magadalit kaninyo diya sa pulong sa Dios. Atong batbaton nga gikan sa balaan kasulatan, doon na tayo argumento nga atong pagatun-an karon, ang atong pagabatbaton usab gikan sa uban nga nagsangyaw o nahimo kini karon nga sumsuman. Nining kahaponon, akong panimbaya tanan nga mga naga-tan-aw ninyo akong video, mga higala, kaparintihan o mga classmate, dili na ko nituyo sa pagpasakit o dili ingon nga dunay pagsaway sa tasatag sa nato ka mga baruganan diha sa atong tasatag sa ka mga pundok o sikta. O nining kaponon, importa mo porse gampo ta, dalaygon ka namo Ginoo ning kahaponon, giyahi kami Ginoo sa pagtuon uban sa imong balang espiritu, landagi ang tanan tawo na magatan-aw, magapaminaw nini, amo kining lawman nga badawat sa ngalan ni Kristo personal luwas amen. Okay mga kailangan makigsunan, ato ning tunan, ato ning batbaton ang nahimo karon nga kontrobersyal nga mahitungod katong gidala ni usa ka maguwali nga nasa pundok, dili niya akong kanisong dili niya to nga papasakit ko nili klarohon na to uban sa landag tabang sa Ginoo, atong klarohon ang unsay giingon sa balaan kasulatan. Ang iyang gidala mahitungod sa patukuranan sa kamatuoran. Ang gidala niya 1 Timoteo 3 kapitulo 15. Naghisgot ang ingon diha nga nag-ingon diha sumala ni giingon ni Sir Darwin Gitgano sa Lisa Kapari. Nag-ingon siya nga church, the pillar o foundation of truth. Ang church kuno mo'y pillar, foundation of truth. Dili ang Biblia. Mo'y ingon. Ang church, pillar, foundation of truth, dili ang Biblia. Mga igsoon, mga higala, ato ni karontonan kung kining kamatuoran, kung truth, kung pila o unsa kadaghan, dili man siya pwede igsoon nga ato ni ipagbangga-bangga ang mga kamatuoran nga naa makaplaga nato sa balaan kasulatan. Kini mga kamatuoran usa kini siya sa ginganlan ni Sir Darwin Gitgano nga nag-ingon nga ang church, pillar, foundation of truth. Tinuod man ni igsoon, pero dunay usa lang nga nakapahimong sipyat. Dili pud ko miyon nga masipyat siya kay kono kay makaminos na sa iya, pero iya man ang baruganan ug ato pod isay-say nato kung unsay asa dapit nahimong kulang ug nahimong nakadeferensya. Ang atong mahibal-an diha sa balang kasulatan nga naghisgot gyud diha nga Church of the Living God. Church of the Living God, the pillar and stay of the truth. Muna giingon diha sa balaan kasulatan nga giingon nila about foundation of the truth, the pillar, ang haligi nga patukuranan sa kamatuoran. Muna giingon diha igsoon. Apan kini problema mangod igsoon. Ang Biblia nag-ingon diha nga Church of the Living God. Kung ang gikuha niya, kung ang Biblia atong kuhaan po natong kinabuhi dito sa langit, sumala sa pinadayag 22:19. Kung atong dugangan po ang hampak unya kung kita silutan na sa Ginoo. Mao na igsoon, ang problema lang dili ko mingon nga gidugangan ug unsa pero mao ni ang nahitabo sa pag-ingon niya. Ang iyang gidala niya church, apan wala niya gidala, wala niya gihimog ingon nga ang diretso pag-ingon Church of the Living God, Iglesia sa buhi nga Dios. Sa ato pa kung hisgutan nato igsoon ang mahitungod sa iglesia kon simbahan, so kon church,
wala ni siya nagtudlo sa Roman Catholic Church. Wala po'y mabasa diha. Ang mabasa nato Church of the Living God. So mas makapabor o bintahan ini mga kagalan makigsunan ang Church of God. Makapabor to mabasa man. Pero ang iyang gidala church lang. The pillar, the foundation of truth. Mo ni iyang gidala din eh. Ang problema lang kay wala may mabasa nga Biblia go diha. Iyan lang gisumpayan nga ang pillar of foundation of truth ang simbahan, dili ang Biblia. So walay mabasa diha nga Biblia. So hibawan nato igsoon kung ato lagi nang sumpayan ang Biblia, walay mabasa diha nga Biblia, mao na yung problema igsoon. Kay ngunya ang Church of the Living God, the pillar of the foundation of truth. Mo ni giingon diha igsoon. Dili po nato na ingon nga dili insakto ang gibasa kay makabasa man gyud. Mabasa man diha pero ang problema lang kay nay gikulangan ang church yang gidala kay gusto siguro ipahaom sa ato nga sikta. Gusto siguro nato nga atong dadon sa gusto nito ipasabot diya sa balaan kasulatan ug sa ato nga pundok. Dili man sa pwede igsoon. Labi na kasumpayan ni mo ang Biblia, wala gibabasa diya igsoon. Dili gina siya mahimo nga counted. Ngano man, kung maghisgot og mga kamatuoran, mga kigalang makigsuunan, mga kajikapads, hisgutan nato na igsoon, daghan kaayo nga mga kamatuoran nga giingon diha. So dili na pwede nato nga ipagbangga-bangga. Mato pa rin gani giingon sa una. Giingon diha sa Salmo 25 versikulo 5. Nag-ingon siya, tudloy ako sa kamatuoran. Gisama ni si David ingon sa Salmo nagsulat. Nga mismo si David magpatudlo siya sa kamatuoran. Kaya nga noon sa maning kamatuoran, importante kini kayo nga atong masabtan kung unsa kini ang mga kamatuoran. Mula si David ang nagsulat sa Salmo nga magpatudlo siya og kamatuoran. Gani giingon unsa ni mga kamatuoran igsoon, mabasa nato ang uban nga mga kamatuoran nga dili nato pwede ipagbangga-bangga. Kay ngano dunay tagsa-tagsa ka mga linya kini mga kamatuoran. Mato pa sa Juan 14 versikulo 6. Nangingon si Kristo, ako ang dalan og ang kamatuoran. Walay bisang kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kung pinagi kanako. Surgian ko ni Kristo nga siya ang dalan og kamatuoran. Si Kristo mao ang kamatuoran. Mao na siya ang ikaduha ng mga kamatuoran gawas gikan sa pagpatudlo. Mga naingon na tudloan ta sa kamatuoran. Ikatulo, unsa giingon diya sa 1 Juan 6 ug 7. 1 Juan kapitulo 5 6 ug 7. Naghisgot diya nga ang espiritu kamatuoran man. Kini siya naghisgot sa tulo ka mga saksi, nag-ingon diha sa bersikulo 7 nga ang nagsaksi tubig, dugo ug espiritu. Ang gihisgotan niya gisaysay sa bersikulo 6 ang tubig ay mao ang pagbautismo ni Kristo ug ang dugo mao ang pagpakamatay alang sa pagtubo sa sala. Dayon ang Espiritu Santo nga nitugdon nga daw sa lampati diha sa abaga ni Kristo. Muni ang tulo nga nagsaksi mahitungod sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 6 ug 7. Sa ato panag-ingon din nga ang espiritu kamatuoran man. So dili nato pwede nga ipagpangga-bangga nato ng mga kamatuoran. Ug dili pwede igsoon nga gamiton nato nga wala diha sa Biblia ang atong gihisgutan ug buta to ipasantap ug ipahaom nato sa atong tagsa ka mga sikta. Tagsa ka mga pundok. Naapag yun. Ikaapat, naingon diya sa Juan 17:17. Naingon siya, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Sa ato ba day, ang pulong mao ang kamatuoran. So naghisgot siya og Biblia. Kung hisgutan nato ang Biblia, ang atong ipaubos ang Biblia, kaya ang atong simbahan nga atong ipadako igsoon, dili gid sa pwede. Kaya ang gisgutan sa 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, nag-ingon diha nga the Church of the Living God.
Oh. Ang gisgutan niya, Church of the Living God. Dili ang Iglesia ni Kristo. Dili po ang saksi ni Yehova. Dili po ang Seventh-day Adventist. Dili po ang Iglesia Katolika Romana. Dili po. Kundi ang mabasa niya, Church of the Living God. Sa ito pa mga igsoon, kana nga kamaturan, usa lang siya kapondisyon. Oh, nga makapalig-on diha sa Iglesia. Dili kay maor na ang haligi lang mo makapalig-on. Daghan ka ayaw igsuon nga makamatuoran nga makapahimong lig-on diha sa balay sa Dios. Kay kung maghimo kag balay igsuon, building, importante ang haligi. Mo nang ingon na pillar o foundation of truth. Ang pillar mao ang haligi sa kamatuoran sa ang haligi sa kamatuoran. O foundation, ang patukuranan, haligi nga patukuranan sa kamatuoran. Muna sa igsoon, ug daghan kaayo nga mga kamatuoran nga gusto nga sa usa ka mahimo kag building na dili pwede nga walay kabilya, dili pwede nga walay simento, haloblak. O igsoon dili siya pwede. Muna nga tag sa igsoon dunay tag sa kakagamitan ang tibuok building imong gamiton. Muna nga ang kung ato sa espirituhanon nga mga butang diha sa teksto nga daghan kayo nga mga kamatuoran nga nagkaom sa lain-lain nila nga linya. Mo ni mga tigsoon na makigalaan nga atong gisgutan karon nga ang pulong kamatuoran. Sumala sa Juan 17:17. Ang pulong kamatuoran ang Juan 5:6 ang espiritu kamatuoran man. Kining pulong igsoon mao ni siya ang kasulatan. Kining pulong atong gikuan karon sumala sa mabasa sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Unsa giingon dinhi sa Biblia sa Catholic Bible, giingon dinhi sa Catholic Bible ingon siya, og nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimo kaalam nga maghatod kanimo sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Hesukristo. Unsa na igsoon? Bisa pa sa bata nga makahatod ang balang kasulatan maghatod kanimo diha kang Kristo. Mao ni igsoon makigalaan na mao ni ang pulong sa Dios. Nga nag-ingon gani dito sa Isaias kapitulo 34 bersikulo 16, naingon sa basaha sa libro sa Ginoo. Siya ang nagtapok nini, siya ang nagtapok nini og walay usa nga mawala bisan siya usa ka pares. Man na ato mabasa diya nga kini diyang balang kasulatan pulong ni sa Dios ug dili pwede nga imo ni sa ibangga-bangga sa uban nga mga kamatuoran. Kay ngano usa lang kini kat linya sa kamatuoran. Ang iglesia nga foundation mao ang kamatuoran o ang pulong sa Diyos kamatuoran. Si Kristo kamatuoran. Unsa pay kamatuoran? Giingon diya sa Salmo kapitulo bersikulo 119 bersikulo 142. Nag-ingon diya, ang imong mga kasuguan mao ang kamatuoran. Giingon diya, ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Sa ato pa, dili nimo ni siya ibangga sa uban kamatuoran. Dunay tasatag sa kalinya atong subayon aron atong matinawan ug unsay buot sa matag kamatuoran nga ato karon subayon. Naibaton pa sa Salmo 119 bersikulo 60, gisukaran sa imong balaod mao ang kamatuoran. Muna giingon sa balaang kasulatan. Nga giingon ni Kristo nga kini di ang kaning pulong mga igsoon nga mao ang balaang kasulatan nga atong mabasa sa balaang kasulatan. Giingon nga usa ka kamatuoran kung atong basahon ang Juan 1:2, nag-ingon sa giingon diya, sukad pa sa sinugdan ang pulong dihana og ang pulong Dios og ang pulong uban sa Dios. Kinsa man ning pulong igsoon mao ning sa bersikulo 14 sa Juan 1, sa iyo diya, ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato mao ni si Kristo igsoon. Sa ato pa ang pulong dala ni Kristo mao ni si Kristo igsoon. O kining pulong nga mao ni gibilin
sa iyang mga katawhan nga sukat pa dili ka gibili kay bisan wala pa si Kristo ang pulong na ana. Mao ni nga ang balang kasulatan ato ning mabasa igsoon ug dili pwede nga ato ni ipagkontra-kontra ang mga kamatuoran. Kasuguan kamatuoran. Unsa pa igsoon ang giingon diha nga sa Salmo 111 bersikulo 7, ang mga buhat sa iyang mga kamatuoran. Unsa diha giingon sa Salmo 111 bersikulo 7, ang buhat sa iyang kamot mao ang kamatuoran. Unsay gibuhat sa kamot ni Kristo? Kita ang mga tao gibuhat nga mao ang kamatuoran. Muni giingon dinhi sa buhat. Gibuhat niya ang mga butang tibuok kalibutan. Mao ni ang kamatuoran. Unsa pa igsoon? Napay mga kamatuoran gani daghan giingon pa dinhi sa Juan 17 bersikulo 19. Ang ilang kaugalingon balaanon usab sa kamatuoran. Tasatagsa nato ka kita gibuhat sa kamot og nahimong kamatuoran, nahimot ang tao og giingon balaanon kita pinaagi sa kamatuoran. Kaya nga naman unsa man ang kamatuoran, ingon diya sumala sa itong gibasa kanina sa Juan 14:6, Kristo maong dalan o kamatuoran ug walay lain magbalaan nato mauna si Kristo. Ug mauna ang kamatuoran nga mao si Kristo. Ug dili nato pwede ibangga-bangga ang mga teksto di sa Biblia mahitungod sa kamatuoran. Kay lain-lain sila og linya. Muna igsoon, matud pa sa balaang kasulatan, unsa dayang ingon sa mga sa balaang kasulatan na mahitungod sa mga kasuguan. Nag-ingon diha nga si Kristo baong pulong, nag-ingon diha siya ang dalan ug kamatuoran, siya ang giingon diha sa Juan 14:15, unsa giingon diha, if you love me, keep my commandment. Muna igsoon, nagbalaanon kita sa kamatuoran. Asa tinabalaanon? Diha sa mga sugo. Unsay mga sugo? Unsay gisugo? Mga bagulaan, Exodo 20 bersikulo 8. Hinumdumi ninyo ang balaang adlaw igpapahulay og balaana kini. So magbalaan. Og ang tao bisan kinsa ang balaan niya na balaanon sabta sa kamatuoran nga mao si Kristo. Kay si Kristo igsoon nagbantay po siya sa mga kamatuoran. Unsa ning kamatuoran? Mao ang kasuguan usab. Kay ang balaod ug ang kamatuoran, ang balaod mao man ang kamatuoran. Mabasa na sa Salmo 119 bersikulo 160. Og unsa pa gid igsoon sumala giingon sa balaang kasulatan, unsa ang mga kamatuoran? Diha sa mabasa sa balaang kasulatan nato nga giingon diri sa atong basahon ang Isaiah 34 bersikulo 16. Unsa giingon dinhi igsoon? Mato pa dire ang balaang kasulatan nga usa kini pulong, usa kini kapulong sa Dios. Unsa giingon dinhi? Bersikulo 16 sa 34 sa Isaiah. Ingon siya, "Susiha ug basaha sa libro sa Ginoo, walay usa kanila nga magkulang o mawad-an sa iyang pares, kay ang pagbuot kini sa Ginoo ug siya mismo maoy nagtigom kanila." Mao ni igsoon ang kamatuoran nga ang balaan kasulatan diay iya ni sa Ginoo. Ang Ginoo mismo maoy nagtigom nini. Unsa may giingon pa gyud sa balang kasulatan dinhi sa Mateo 2 Timoteo bersikulo 16. Unsa giingon? Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. So mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang balaang kasulatan tibuok kasulatan gituga usa ka lamdag. Unsa pa? Mapuslanon kini sa kamatuoran. Giingon dinhi nga alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagpamadlong, pagsaway o pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Mo ning giingon sa balaang kasulatan mga igsoon. Unsa giingon sa bersikulo 14?
Ang bersikulo 14 nag-ingon sa dinhi sa 2 Timoteo 3 bersikulo 14, apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo og hugot mong gituuhan kay kanid nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Sa atong ilhon igsoon ang mga kamatuoran og hugot atong gituuhan nga mao ang kamatuoran, nga mao ang balaang kasulatan, kamatuoran, si Kristo kamatuoran, og ang pulong niya kamatuoran, og ang kasuguan kamatuoran. Mao na igsoon nga dili nato na sa pwede ibangga-bangga og dili pwede nga kuhaan nato na siya og kasatag sa nila ka mga linya sa ilang buot atong subayan igsoon sa paghisgot o pagtuman diha sa mga kamatuoran sa atong ginatun-an igsoon. Busa ang balaang kasulatan mao ang kamatuoran. Kay ang balaang kasulatan, ang iglesia sa mao'y haligi nga patukuranan sa kamatuoran, no? Haligi. O usa lang kahaligi igsoon. Kung walay na sila mga dapat uban, dili pwedeng haligi nga walay mga kabilya, dili pwede walay siminto. Muna igsoon nga tanan nga mga dapat igsoon usa kana ka mga kamatuoran nga magpalikon sa tibok building. Usa sa akong espirituhanon, diha sa espirituhanon pagkinabuhi, mao kini makapalikon nato igsoon nga mga kamatuoran. Kay mahibal-an nato usbon nako ang kamatuoran si Kristo. Nagingon diha Salmo 25:5, tudloi ako sa kamatuoran. Juan 14:6, nagingon na si Kristo mao ang dalan ug ang kamatuoran. Juan 6, nagingon diha ang espiritu kamatuoran man. Juan 17:17, ang imong pulong, ang pulong mao ang kamatuoran. Og unsa pag-ingon dinhi sa balaang kasulatan nga nag-ingon sa Salmo 119 bersikulo 142, ang imong mga kasuguan mao ang kamatuoran. 119 sa sinta sa Salmo, gisukaran sa imong balaod mao ang kamatuoran. Busa ang Salmo 111 bersikulo 7, mga buhat sa iyang kamot mao ang kamatuoran. Busa nining kagahaponon igsoon inaot atong masabtan ang mga kamatuoran nga atong gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Mayong hapon o ang Ginoo magig-uban kanatong tanan.